everyone, good morning, good afternoon, or good evening. Kung unsa man mo orasan naminaw sa atong mga dramang Bisaya. Gusto lang nako magpasalamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpadayong paminaw sa atong mga dramang makahilak, makalingaw o makainlove, especially sa atong YouTube channel sa Radyo Drama Bisaya. And if wa pa mo nakasubscribe sa atong YouTube channel, subscribe na and hit the notification bell aron ma-notify mo sa mga bag-o natong uploads. And now, mapaminaw na ninyo ang maong sumpay sa atong drama. Encuentro de Amor. Uy, uy. Uy, Ngano ka lo? tanawa kay siya na natuog nagsandig sa may putahan. Oh, nagnanga o nagtuo ang laway. Uy! Hala! Ngano naman sinang kuring nga? Nagunsam na skuldapya diha. Ang pangutana lo, ngano nakasuod mo na siya sa gate? Wala din mo gilak? Gisangit na, wag yun gilak. Pero, ngano naman siya lo? Aw, atong pangutanon. Oh, Cookie! uy, Uy, hala, niasap si Sandra. Ngano din eh, may netabo ka nilang mama ni mo sa isla. Daan pagid ko. Niagit si Lola. Pero, anong niasya sud sa inyong koral? O niya, kamo na nias gawas? bago raming abot. Naglibugan ni kung anong nakasuod silang kuring. Wala gina ko gilak ang gate. Wala gilak ni Lolo. Ayaw sa kusing hagil. Hagok mo ginis Lola. Gato, panganing laway na. Sa? Ang sa'y gatong laway. Murag irong buang. Ha? Murag irong buang! uy. Lala, huwag ni suti ang irong buang, uy. Pataka raman pala. Sandra! Nga nang... Ay, kung ing nahangwa ka may bao, nga niya sa kong teritoryo. Kadit ha. Mas maayo pa tingali manood na lang taron. Magkasturya tag tarong. Murag nalimungawan pa silang kuring da. Kana mo'y akong yanis inyo. Gusto ko magka-istorya tagtarong. Mamauli na tala. Cookie, may nanding pasensya na mo ha. Pasensya gyud. Sige na la, mamauli na tala. Dili ta mamauli Sandra. Naghago kog ani unyo mamauli ta. Mag-istorya ta. Dako kaning milagro nga nanganhi mo sa amo. Gani, nagduda pa ko nga masiktam ko rin eh. Pero kay nagatubang naman ta karon. Sige, sortihin mo sa inyong tuyo. Wa mi tuyo, Noy. Pasensya gyud. Pauli dito kung gusto ka Sandra. Kay kun wa kay toyo, ako duna. Lula sad, uy. Ayaw ka ba na ka, Sandra? Di ko rin mangaway sa mong lula. Di man sad away ang akong gianhe. Ay, salamat. Nawag taong kulba da. Unsam day ato ni mo, madam? Lola nilang kuke. Ayaw na anang madam ni mo diha. Ha? Og ikaw, Sandra. Lolo na sa isang pitining, nandeng. Tay pa, ha? Paklaro ko rin, ha? Ha? Wala ba ko kapangandam ini? O saman, makigbali ka na ko. Saba diha! Nayabag ka man tingali. Kini sila kining atong mga apo ang akong gustong ipahilo na. Failure. La palihog lang, be. Dili gina pwede imong gusto. Ngano? Mabdo si Sandra? Uy, Noy, dili tao, Noy, uy. Naunsa magalo? Kana man yung imong naunaan. Agang, ingo may sikurin nga kamoy iyang gustong ipahiluda. Ay, ayaw lang kaayo pala big advance ay nandeng. Paminaw o na paminaw. Patiwasa o na ko. O sige, aminaw ko. Excuse ulit ninyo ha. Pero di lang ko mo-appeal ninyo. Pasensya na. Ay, stay. Ay, agpasa na dito ko, ke. Agpasa na yun, dali.
Ha? Aha, karon. Agpasa, bungol ka! Oo. Ako magpason. Sandra? Pwede mag-istorya ta? Wow kasabot ini. Ngano di ini? Si Lola, gusto siya nga magkabalik ta. Maunahin nung Dan nga bisag supak ko sa atong buot. Bisag mosurok ang akong dugo nga makakita nimo. Akong giton tanan. Tungod og alang sa akong apo nga akong nakita nga nag-anto sa hilom karon. Matay, no? Parehas ko na yung natabo na to. Kaysa tinuod lang. Andam naman ko makiksito ni mo tungod og alang kang kuki. Kay nahadlo kong malisuan siya sa pangisip. Mao nga bisag mosurok sa akong dugo nga makakita ni mo. O bisag supakin unta sa akong buot. Di aking sulti kung magtarong tungod og alang niya. Kay dili madawat sa kong konsensya nga mag-anto siya tungod lang sa kataas sa akong garbo. Mao gyud. Ipadaplin lang yun nato ang atong mga garbo tungod og alang sa atong mga apo. Luoy kaayo ang duha. Mahal gyud kaayo nila ang usag-usa. Pero nag-anto sila. Pero yun na pa. Dili man kitang duha ang hinungdan nga nag-anto sila karon. Dili ba? Kadtumang duha ang tuwa sa isla karon. Nangaunsa na katong mga karaho. Maol lagi. Problema sa tong duha. Pero onya na nato sila huna-hunaon tong duha. Di nabitaw to mabuntes sila na. Uy, mabuntis pa to eh. Wapo mo expire ang mattress ito. Pero sa akong tanaw, dili kayo to problema si Lina. Labi pa, nga wa sila usa ka buwan dito. Na, unahon ang nato sila Sandra Koke. Ato sila sigurohon kay looy nagyud kaayo sila. Kuring. Nganya. Wa kagyud di ay mausap. Ha? Unsay pasabot nimo anak? Maldita kagihapon with a good heart. Oh, ing anak manggid ka? Abi gyud ako, may bato na ang imong kasing-kasing. Wa man di ay. Makamao ka man di gihapong malhoy. Apo na gud na. Besag unsaon akong pagahi sa akong kasing-kasing, muhumok yun ay. Mausap ko. Bisag unsaon akong pagahi, muhumok man gyud. Ay, ang unsa man? Sa akong kasing-kasing ba? Parehas ni Bukod. Sinisiga ba iyang mata? May laing kang giunaw-naw sa. Sa badya ay! Sa mga Fernando, gusto ko kagubat! Juk-juk, Peace na ta, tungod og alang. Nila ni Sandra o Koke! Oo, milagro gyud. Grabe nga milagro. Milagro og sakripisyo. Dili lalin silang part nga muton silang garpo. Kakita gyud ta unsa nila kahit ang usa-usa. Pero ilang gibuhat tungod nato. Tungod kay ilang gi-invalidate ang feelings nila ni Popsi og Tita Lena. Oh, Ikaw, unsa imong tan-aw ini? Unsa may imong na-feel ini? baka kung nakay ko kung buingon kong wa ko malipay. Of course, nalipay ta nga. Okay na sila si Lola ug imong lolo. About natong duha ang akong buti pasabot, Sandra. Cookie, di ba human naman tag istorya about ini? Unsa man mo balik na sagta? Wa ni kausaban akong baruganan. Katong last na tong pag-istorya, mao na to. Dili na to mausab. Paminawa ko ha. Okay na sila si Lola ug imong lolo. Sa ato pa, doon na usa ka problema nga naiban. Dili na to punan, okay? Okay na tagbalik. As friends. Mabuti na sige na kong tudlo sa akong kaugalingon. Pero lisod pa yun. Sige lang. Padayon na lang. Sooner or later, madawat na nimo.
Sandra, Trust me, maabot ra ang time nga ma-okay na gid ta o katawan na niya atong hitabua. di ba ang ayan nga sila si mama magpapa nimo ang maing ana? Nga katawan na nila ang ilang kagahapon. Nganong kita man yun? Ay, Cookie. Nibalik na sad ka, anak. Sa tinuod bitaw, sakit yung kaayong akong dugan. Akong dugan. Akong oo. Murag, wala yung naundang ang sakit. Pero kung imo huna-hunaon ng imong mama, nga malipayon o niya uban ni Popsy, di ba di angay kang malipay? Oo, pero Iko na. Tuwa sila karon sa usa ka isla. Nga unta, gusto naman nilang likaya ng usag-usa. Mao ni atong timan-an. Kung unsa na may nahitabo ron didto, magpaabot na ta sa resulta. Amping mo! Oh, gano'n ba ka? Mura ka magkidakdaka sa kalibutan. congrats lo. Nausa ba ka? Nalipay lang. Nga okay na mo nilang kuring. Lula, nalimot ka nga. Ingon siya nga lula na imong isang kwiti, ha? Wa man siya. Nausa ka man? Ha? Musta ba inyong pagsulti ni Sandra? Wa man mausab yung maruganan lo. Mora man gihapon. Stake man gyud siya sa iyang desisyon nga kutod na lang yun sa friendship. Support man gyud siya sa love team lang mamag sa Jongkot. Chill lang, apo. Sagdi lang to siya. Ang importante nga okay na may scoring. Magkabisita na kasi ila. Pwedeng imong paspasak atake. Paspasak atake mo, Sandra. Nga, wa na mo supak pa. Ay, syaro. Mo bigay lagi na kanugayan. Pero, Pero siya. Og, ay panggulgol. Ha? Wadyo ka makakita. May pabor ni mo ang kapalaran karon. Mo nga ayaw pagpakawa sa paglaom. saktos lulo. May pabortuod na ko ang kapalaran karon. Thank you, Lord, ha? Liman kang uadam nga may tabo ni. Nga maokira dahil sila si Lulo ug Lulo. Nang kuring di ay. Nga abigin na ako. Ugwa na katapusan ang ilang kupat. Oh. Uy. Si Mama. Hello, Ma? Hello? Di maglaro, Ma. Pangitag, mas okay nga signal. Hello, Cookie. Okay na, Ma. Klaro na, Ma. Kumusta naman ka? Kuyog mo lang giday mo ni Sir Jong. Kumusta naman mo? Hello? Hello? Kisay kasulti mo ko, okay? Si Mama, lo? Uy, abi. Ako magkisulti. Oh. Hello, Lina. Pauli na diri, oy. Pauli asap. Ipakasal na nato si Cookie o Sandra. Pagdali! And that's it, everyone. Thank you for listening for today's episode. And don't forget to subscribe and hit the notification bell. Kita-kits sa sunod na episode. Bye-bye!